Pagdaghan sa mga sakyanan sa National Highway sa lungsod sa Minglanilla tungod sa Pasko gipangandaman. Mga traffic enforcers sugod karong weekend, wala na day off ug wala na say tugutang mag-leave. Alerto usab ang taga-command center kay gawa sa disgrasya pagpanguot na huli kam. Niyang report ni Femery Dumabo. Gipangita na karon sa Minglanilla Police kining suspitsado sa pagpanguot nga nahulikam sa Barangay Sentro. Sa monitoring sa Minglanilla Command Center, makita kining babae nga ga-yellow t-shirt ug nag-backpack. Padung siya sa usa ka bake shop ug nabantayan nga abli ng iyang bag. Sa bake shop, ana-anadaan kining lalaki nga nakaputi og sando. Nahulikam dihang gikapot sa lalaki ang abli nga bag sa babae ug adunay gikuot dayong lakaw palayo. Sa laing kuha nga video, nakit-an siyang misakay og motorsiklo. Gingong dulan sa 4,000 pesos ang nakawat sa lalaki. Ang kwarta, halin pagyod sa gitrabahuan sa biktima. Hinungdan nga mas gibantayan karon sa Mitcom ning panahon sa Kapaskuhan ang posibleng pagsiaw sa kawat sama sa pickpocketing. Kining mga manguot or kwan, so nakita nakuha sa atong CCTV nga kita kay sana nato nga kining kuan giun sa pagkuhang kwarta. So ato lang pahimagno pud sa mga mabuhat ug mga daotan, no? Labi na karong panahon sa Pasko nga. Ang command center sa Minglanilla kanunay nagbantay nila. Samtang pahinumdum sa Mitcom sa mga motorista nga maghinay-hinay lang sa pagpadagan sa sakyanan, mahuot man ang trapiko o mamingaw ang kadalanan. Sama nining nahulikam nga blue nga motorsiklo nga mipasutoy sa pagpadagan bisan kun mihunong ng ubang sakyanan. Ang resulta, naligsa ng usa ka babae nga milabang agi sa pedestrian lane sa Barangay Pakigni. Tungod sa kakusog, mayong pagkasablay sa pedestrian ngadto sa motor og dayong tumba. Laing nahulikam ang pagbangga sa usa ka motorsiklo sa naghunong nga multicab kay stop signal ang traffic light. Kay kusog usab gihapon ang pagpadagan. Kasagaran sa disgrasya nga to nakita nagis mga intersection. Kay mosud og intersection or mo agi og mga pedestrian. So ato lang ipahimagno sa mga motorista nga once gali makita tag mga pedestrian lane or mga intersections, mo minor lang kita. Uban ni Godfrey Rilien. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.